Guys, gikan dai minang grocery guys. Salamat kay kadto sa sponsor daning tanan. Salamat kadto Ma'am B. Ug salamat ni kuan kana Ma'am Carmelita o Nabia family. Daghang salamat Ma'am Ging, daghang kadtong salamat Ma'am Ging sa imuhang pamasko na mo. Salamat kadto Ma'am Ging adlawon. So maka-prepare mi og kuan salo-salo ilag ka Pasko. So gilang request kay pansit man. Da kuan kanang magkuan ra laman si Nicole. Tawag nito macaroni spaghetti. Paliti ko. Gulaman ka tong salad te nga gulaman te ba. Kuan kanang palit ni Derban kay mag inom magubig. Kuan spaghetti nga kuan na lang iya ha. Macaroni spaghetti. Pang salad. Nya gamay nga pang salad kay mantay bisita. So daghang salamat kadto ninyong tanan guys ug salamat sa mga ning sponsor dani. Ang ginuoray mo. Salamat kadto ni mami niya. Ang iyang gift di ay nga 1K dyan na lang gipalit og sandal. Yag kang Nicole. Isid na lang kang Nicole kay kuan bayad sa yang ibayad sa iyang maka trabaho siya. Wala mangyampo guys nga maka trabaho na si Nicole. Kinahanglan na mo maka kuan mi guys maka tigo mi og kwarta kay para sa pag-apply. Anang salamat kadto sa inyong mga blessing nga inyong gi-share namo. Wala na mi mamalit og daghan guys kay mas importante jud guys nga kuan kanang maka tigo mi og para kang Nicole nga pag-apply. Di tama aguban guys, malit og mga sapatos, mga material nga bagay di man nato na kuan guys, mas importante jud nga maka-trabaho na si Nicole. Kuan magudi sang gipalit guys kay na. Ito, buy one take two. So maro to guys, daghang salamat ninyong tanan. Madubuntag na tong tanan guys sa adlaw na pud nga Domingo karon kanang lagi na guys nagpiliwil ko guys kay an kanang sikog ubong magabi ang ligsik na pud. Oh, naana day sila. Malit sila malunggay pandesal. Nahumok pa kayo siya sa mga tanan. Malunggay na. Good morning guys. So na sila nangabot hindi sila namalit di sila og malunggay. Kuan malunggay pandesal. Okay, palamanan niya og asa ni nak? Chicken Street. Ikan pa boarding house. Morning guys. Mana ihang pwesto diha o tungtong pagtiil guys oh. Di na siya mabusog diri itong tiil niya atos simple tungtong gyapon pagtiil. Saway tawo. Kaya mo guna. Habit na. Habit na. Din sana ba ako taga planta. Di siya tigkapi si Nicole ra. Hindi malaginig magtuon ko. Mag-chocolate na lang po. Di po tayo ginubong kape. Si Nicole ra. Good Pero may morning. kami sa kape. Malunggay nga pan. Good morning. Morning guys ha ma'am. Salamat kayo ma'am sa inyong mga grasya. Sige ha? Kanang nasila yes nangapi niyang ako ga is nga out kay sakit dig ang tutulan. Pero bisag kuan guys nang yani ang gipamati guys daghang kaso kung nabuhat kahapon sang amo kay nay mga gipangbalhin pa namo nga mga tanom mo kami mahuman. Kaya guys kuan na ron pizza 22 na. Pila ka adlaw na lang this Pasko na. Diyan pista. Birthday na ni Papa Jesus kanang kuan. Salamat kay kadto sa mga nag-send og GCash diha. Salamat kadto nimo ni Ma'am Ging. Salamat sa ilang papansit. Diya salamat pud kadto ni Ma'am Carmela. Asa to cellphone na?
Kuha sabi. Kaya basahon tungkol sa apelido ni Ma'am Carmela. Kuha nagpa-reserve sila o kuan guys kanang resort na ginari. Room kay mong bakasyon sila diri nagka 28. Unya kuan kanang 21 kuno sila kabuok. So salamat kay kadyo sa jahagi kuan pod ni Ma'am Carmelita Unabya. Salamat kadyo Ma'am Carmelita Unabya ang pamilya. Salamat kadyo. Kanang hijamang gi. Ha? Si anak. Wow, pan. Kuan guys kanang nangaon ni uguan kanang namalit sila pandisal nga excuse me. Manunggay pandisal ba niya? Water. Kuan kanang lami siya kay humog. Di mo jud hinat. Nga aram pa siya kainit. Pero nga nung man siya na green, di man siya katulad para sa una nga na green siya kay pandesal jud nga. Ay wala gimix naman gud ni mga ano niya. Nadurog na ba yan? Hindi katong una natong palit anin dito kun palit sa Tagaytay kay Tagaytay nami Tagaytay Santander ba? Nao po inga ni dito. Kuan Kailan na ko gamaya mo. kaning kuan kanang naisi murag green ba? Nga kanang puro walunggay jud. Nga salamat pud kadto ni Ma'am B kanang Domingo maron gisadline ni Rubin, bisag Domingo gisadline ni Rubin ang kuan kanang pinising dito sa likod kay si Rubin busy man kaadto sa natanan naman sila ati daday ng trabaho niya. Di naman siya maka kuan maka sideline og trabaho dahil kuan kanang regular di ba? Na naglisod mo ko ginhawa guys kay malagi na gikuan ko kanang Gusto ka? COVID. Yung nagising na kayo na ako ni COVID. Taka, tao. Pero mo gud sa COVID mo. Tanin sa nga, nala ko ni balik ko ang COVID dari sa Pilipinas. Basta og naingi pang ubo guys, ug mga pagilantan mo yun na sila Panahon na man gud na. COVID. Sing bagay nga hagkan pa kay gahi kay bubo. Lubis mo sunta mo. Wala na yung naman na. Mauwa magugo kay labi nagkatubang si Dili ba dapat kung kabalo kag iubo ka, magpismas ka magdala ba kag panyo, mo na ugaliin gawin. Kay na ba ya utak ka maka-timing tag tawo. Maka sila kabalo kung sa kagrabe na kung sa kadali makatakod ang ubo. Di ba maka-timing niya tag tawo sensitive ba siyempre. Bisag ako gani mo inom kog vitamins gani. Usa ka ubo ra man gani murag mag-ubo ra sa akong tubangan. Ikaw ma magsugudan nagkatulpo ra ako tulan. Hindi ako alam yun ang katong sa matanan bala. Balraman ko guys. Kung saan nakakapi mo gitimpla? Ay daw tong arata kay di mo ko makaharot ana tubig ra kung giinom. I-transfer og line ko ang baso kay magkahawa-hawa ta ani. Okay ra man god. Wala man koy COVID. Hawaan ta. Dapat Kira ako namang gitusnog god ang pa. ano sa din anak? Inom lagi ko. Kuan, pagpadugo. Salamat ni Ma'am Ging. Ma'am Ging, daghang salamat sa imong pampansit kara-karang Kuan ka ng pang long life. wala pa na mo makuan. Salamat ni Ma'am. Salamat kaayo. God bless o mga Christmas and advance Merry advance Christmas. Happy New Year. Kay binangga ra ba puga ni Ma'am Ging kay gipalitan ka og laptop. Mga guys, salamat din sila sa mga lunuyon nga mga tao ba nga ilang tabang ni Crystal pod si Ma'am Ging palit og laptop. Salamat kaadyo. Ya advance ko Tanang no. grasya nga inyong gihatag tanan. Balon na mo. Salamat kaadyo ninyo. Gihatag nga pangpansit para tuhon Pasko. Salamat. Kaya ngayong Pasko. Kantahi day Mga linggo lang pa karon kwanta. Yeah, salamat pag kadyo ni Ma'am Carmelita Unabya kay Shout out ko sa akong mga ninang dira. tagaan po ko niya pinaskuhan ka ng mori sila karong pizza 28 mag will siya Ninang, wala kwatso. mo kay ninang dako man ka. Nakala pag ito po sa Facebook. Ay si Nicole nakadawat na siyang ninang pasalamat ka mukha bakit ninang Lagi mo. ito gipos Facebook nga magi bunyagan ba ko mamurag wala mo ko ninang. Salamat sa ninang ka mukha Salamat kay ninang Anje, yes dalagit tagaan ko niya pahalipay. para sa pinaskuhan sa iyang ninang Angie. Nagamit na ako jud pag atong syudad kay daghan kay kung gasto dato sa syudad ay. Piskay lamang gon. Tapos kailangan
Piski lamang. Kuan maya words ni Rubin maya na. Ha? Shut up sa mga nilang Uy, butang na po yung ninang diri ay. Kailang. Si Ninang Linlin diha sa gift and package design center. Grabe tao, piskay Among lang mga- yun. Sabot naman tao. Yang ninang na among mga ka-workmate Pero ba. wala naman may naganos mga ninang-ninang kay gusto na ba ang panahon doon. Hindi na kailangan naman hindi na kailangan Di hindi balag naman dili kailangan. kwarta ka na rang moral support ra. Wala man lang murag Kay second sila naman ang parent. second parent, wala ba ta nagkuha og ninang para himuong ATM machine nga igpas ko mangayo kang kwarta. Dapat paggugma og pag pair Hindi parenting. kay namay mo message diri nga mingog asa gihang binaskuhan. Ay, Yan po lang tika. sa bata masabtan na to na kay Pasinsan ng day kadto sa mga inaanak di ay kay des naging tuig. Murag usaray ang natagaan kay ang uban wa niya ang katuban kay mga walitaw naman ada sa Akong inaanak gani sige ya. kuan ang walitaw naman Ano pa dyan ko yung inana? Buhan ako inaanak sige yan ang kinaunhan kay gamay pa ko bata. Sige. Nagkugos ako ni Gian ang katong anak ni Kri. Buhan ako inaanak. ikaw di wa pa kay anak dai. Di ba ka bagay magninang? Dili dyan. Oh, gagamay pala gid ako nagninang dai. Pinatuiran ako no. Ya, ako pud jud gi kanang gihilak pa jud atong time makay di ka musuto gris. Gilaparo ko mama. Ay nga na kuan gay. Pag dress lagi kayo atong simbahan ito na. Alangan kininang man ka niyo. Dress ka. Hindi ako ganahan sa una jud mo mag-dress, magpulo ba jud ko. Nag-dress na dito ano. Ulog yun. Ay na siya katong Nag-dress ko. para sagrado katong bisayo siya puti kaysa nga niya 60 kayo. Grade 6. Demo na mo. Dance demo ba? Kuan siya nagspalda mo. Nag-spaghetti o nagpalda. Ya, mora na yung mga Nabag wayan. sa kalooban. Mora na yung mga wayan sa una ni Nicole guys kay ako lagi sa pasuoton og mga dress, mga high heels, Pag-kinder ako ba? mga Mga arayos nga tatamang diri sa balikat. ya gihangan na sa una guys dili Nicole, Erica na Sa una sila. kay ginawan pa jutan ni mama ti kitab-taba na tong buhok. Dili kay rin yung mga buka ra mga kanipis. Yung wala nagkalimao. Gani mo dress gawas dito. Gara na mo ko gar. Apple, Di, apple, ang Kapul kat pa dyan na yung mga gagmay kay mga buhok pa niya. Si Nicole Dapat manggod. picture sa Lunita ba? Ang si Nicole manggod kay arang nipis sa Katong dulo. ipon ko, jamatag ilo. Oo, siya si ate kay. Nadapa pa kita siya dito sa Ako ano buwan. ba yung ipon dayo na. Di ka na akong ngipon, dako na jud ko nakatry o ibot sa ngipon kana nang Dentist, hindi ka dentist man. dentist ka Dili ito. oy. May nakadentist ko man anak kung si Buma wa jud ko kasulay og dentista Ay, si ma. Nicole. Ako Kaya kaning ni. kaning pinakatubangan kay gahi man ni. Mo na rin ang daris ani ako ra giibot-ibot. Nabaro man to nga Mm. dentist. Ano pa dyan Sa mo kasulay bangan. sa Manila dentist. Mo na ingon nga man na ani naggalaw-galaw nga ngipon. Wala na. Ali diri kog panapton. Ako naman itong nga naon guys sa Ay dili pa lampin. naptun jud kato yung hilo. Ay dili iyang mama kay kamuton man jud niya panapton. Di ba? Ingon siya nga dili pa magpamanapton si Billy mutakas man jud kay ana ra pud. Hindi, ako niya, pag ano, Inanahan niya, naguli ka gikan sa trabaho, ibdo na naon niya, wa na si ate. hindi ang hinahinaya ha. Kay, Magdalagan jud mi manag. ako na sa inyo guys, hinahinayang bira-bira ba kaya wahumo kay nagulit na ko guys, ana na siyang kuha na ko og lampin. Ang lampin ay akong ingana guys. Ako rin nag-ibutan ng ilang kwarto. Nay, Nilain ang Ako atubangan. Sungki man. Daris ani bugod. dentist Kala na. nang inday, ikuyawan ako ng inaha kay nanay ni tubo sa ilaw, niya pa natantang mo sa subangan. Kinako ang ipo wala kay kita og ipo. Excuse me guys. Munta na akong Silent. plano. Wala yun, naning kwan ko lang. Okra. Okra nga pabukala. Ay, set out ay kudihan ni kuan kanang Pero sa din ang sipon. nag-inom din si Papa Eddie og kuan. Okra nga hinumol. Hala. Hala na. Hala, salamat ka Jumumbi. Ha? Nagpadala ko Christmas gift tag 1,000 lang kayo ni Nicole. Papa Eddie. Robin, sobra. Palit Nako. spaghetti pampasko. Hala, salamat ka Jumumbi. Si ma'am. Na si Papa Eddie naginom na siya og kanang Hmm. okra nga gikuan guys. Basta lagi na pagibutan. Okay na ba na? Tapos giripilan naman na. Gikuan na Mag-inom Ay, na pag niya. init para masurok pud so nga. Pinin tubig man. Hindi na kayo, mag-inom, mag-sipon.
Uy, bastos. Ay, basa magdid ng okra pa yun. Eh, set out day ko ni kuan katong ni commentary gabi iyang nabasa nga iyang bahay na kuno pud iyang gipainom og kuan. Painom kuno niya og kanang Okra. okra. Ano dari iyang comment. Salamat kay ma'am sa imong pinamaskuhan. Crystal Ann! Nas, mami, dali! Dali, salamat! Use Vaseline kuno, Ma'am Bia Punsi. Use Vaseline nga Use Vaseline ointment on your things before getting wet, even without rashes. So magbutang day kag kuan pa before ka mo trabaho kay na may uban nga magbutang sila katong kasi ano, katong tawa na petroleum. ointment may diyang ibutang. Petroleum jelly na yung pasabot. Vaseline siguro nga petroleum jelly. So Okay ra ko, kay samad. shout out po ko ni Eden Kanang Layo- maayon na pa ba? Layuin. Butang eh. Para igmag... Ingon siya. Ano sa panit na. Ipa-check up si Papa Eddie kay di baya diabetic do kay ipa-check up na sa namo ma'am kanang nana sa maintenance sa iyang diabetic. Maula na to sa doktor kay kasabal na doktor kay Kay kuan ka nang gay balik. ulo. Nya shout out ni Ma'am Lourdes Saladin family diha. Salamat kadyo. Pa-check up na lang jud na para nas mainom og tambal na diabetic. Akong bana karon na man diabetes pero gahulom siya og okra kada gabi. Unya inumon niya inang morning before pud siya tambal sa gikan sa doktor. O naaman pud siya tambal gikan sa doktor sis. Salamat kadyo sa imong comment kanang asang ipabasa sa comment gabi mo nang nagkuha sa okra dito sa garden. Nam ko okra dito sa garden. Shout out po ko ni Ma'am Maria Auman. Salamat kadyo. Hi Ruby. Hello ma'am. Yeah, maro to i-comment sa ang vlog hapon guys. Kanang salamat. Merry Christmas. Ma'am Berna Mendoza, salamat kadyo. Ma'am Milis Pilis sa tanggap daghang salamat. Ma'am Bia Punsi, salamat kadyo. Sis Aloha Ansan kaya sa Hawaii nakakain salamat. Ug daghang salamat ni Ma'am Ging adlawon, salamat adlawon pamili. Ya sa Cebu City, salamat sa inyong mga pamasko. Ug ni Ma'am Carmi Lita Sa tanang sponsors. sa mga tanang Karong sponsor. tuiga, dahil salamat. Sa tanang sponsor karong tuiga 2025 karang daghan kadyo mga blessing among nadawat. Salamat kadyo sa inyong mga malumong kasing-kasing. Malumong kasing-kasing ba to? God Kuan. bless ug daghang grasya pa imong awat ninyo sa tuig. Mga to guys kanang sa kanang di man namo na makalimtan jud si Sis Marieta Ramo ug si Sis Salome Ramo. So daghang kadyo salamat ninyo mga Ramo family. Salamat kadyo sa mga katong tanang mga tao nga nakakita daning hang vlog. Katong mga tao nga nakatabang namo daghang kadyo salamat ninyo tanan. Sa tanang viewers sing musubaybay o sponsor. Advance Merry Christmas nitong tanan. So katong wala na ma-mention guys kanang basta salamat kaadto ninyong tanan. Ang ginuuray mo hatag og grasya ninyo ug daghan. Mo na ingon ni tatay nga ang taong maluluyon daghang grasya ang madawat. Salamat kaadto ninyong tanan. So maro to among vlog karon guys kay kuan lagi kanang lain kayong paminaw sa kuan Ulan guys, suslo. di ko maka kuan guys kanang sa gabi magabi mo maglisod ko ginawa ba kay agang ubo mo okay ra madlaw-adlaw kay magliklihok man kuno sa gawas nya karon mag-prepare ko dito sa likod kay naa si Rubin magtrabaho. So maro to guys, salamat kaadto. I love you agping og ampo tang tanan. Hindi na maglisod si Rubin og kuan. Abot man dito mo no? Oh, tang-tangon ning kuan kay Ano sa nima sundang pagtanay ni oh. kawag sundang kaw. Tunga ko dyan. Asang tunga dito. Nag-CR bagay. Pihing mo na sa layout na rin nga na. Mau ditong dapita may baga. Oh, dito dito repel. Unya lang inagkamudto magkuan mi mag adto mi sa hardware. Dako man din ni sabi no.
Wala mo ko kadungog ni mo. Akong padungog, unom, 5. Ang una ta ato, yun ako. 20 pero to. 5 ka sa ako. Diyon, sin daghang tong daghang tangi. Bitaw pang topic. Katubang nag-i-out ta diha no, murag na kuha na katuhang. Na di kuan dari bahong. Ano mga bata ara ba kay mga kuan kaayo? Gawan. Unja guys, ni ngari day mi ugay sa ano kay palit ko na siya og dalasyo. Salamat kay kuno siyang mami kay nakadawat siya og 1K na kong palit og dalasyos para na ako na siya pang simba. Unja mamalit pud mi grocery. Salamat pud kadto ni Ma'am Ging kay makapag grocery pud mi para pang pansit ug pang spaghetti. Salamat kadto ni Ma'am Carmela pud sa siyang pinaskuhan. Ug salamat kadto ni Sis Ansan Blanton. So, mali ganahan niya guys kanang mga sandals. Simple lang. Nako. Sige, palit mo.